Igsoon? Are you excited this morning? Amen? Maayo kayo ang Ginoo. Let us pray. Heavenly Father, salamat kayo this morning, God. Thank you for bringing us here safe, Lord and Lord. Di ami karong kabuntagon, Ginoo, dili lang aron mo encounter sa iyong presence, but to encounter sa imong word, because we know, Lord, without your word, Lord, dili mi mabuhi, Ginoo, because your word sa among pagkaon, sa among kalagod, Dios. Salamat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Everybody say amen. Makapaglingkod na mo, Mike Soon. Smiley sa mong tapad, rin na nga, nalipay ko kay tapad ta. Okay, last week, ang atong mga magwawali, nagtudlo sila, may tungod sa kalinaw sa Ginoo. Amen? Ako ang baliko, no? Nga ang kalinaw, ang tinuod nga kalinaw, ang kalinaw nga mahatag sa Ginoo, ang Ginoo kay makahatag ka na, ibig sabihin na ng kalinaw gani, nga mahatag sa Ginoo, dili ka nang walay gubot. No? Pero ang kalinaw nga mahatag sa Ginoo is kanang taliwala sa kagubot, malinaw ng imong sulod. Amen? Kay bisag bali-balihon nato ang atong kalibutan karon, ningon magud sa Mateo nga atong palibot karon hantod sa pagbalik sa Ginoo, before mabalik ang Ginoo, mag-create gyud siya og kalinaw, chaos, because tungod sa sala. Pero salamat kayo kay ang Ginoo nagsaad sa nato nga ang kalinaw nga mahatag niya nato, it will surpass human understanding. So, maayo kay ang Ginoo sa diyang anak kaniya, tagaan kaniya kalinaw. Amen? Naka-experience na ba ka na, Mekson? Bisa na ay balatian, na ay panginahanglan, na ay problema sa panimalay, pero makasimba gyapon ka, makasmile gyapon ka. Kaya nga naman, nagpuyo naman ang kalinaw sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? O, dili ka nang, ingon lang ka ng kalinaw nga ka nang walay gubot. Kay digin na to na ma-achieve, sa unsaon na to, sa pagpinakapistoks, kaya nanagin na siya sa pulong sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo kay nasa kalinaw nga mahatag niya nimo, no? Amen? So karong kabuntagon dili ko magdugay. Ang ako ang i-share karong kabuntagon is while nag-pray ko sa Ginoo, sa magyud ang imong ipadala Ginoo karong kabuntagon, Lord. Mahitungod ni siya sa ang mga saad sa Dios. Amen? God's promises. Inay mong tapad, God's promises. No? Ang mga saad, mga saad kay ang saad sa Ginoo dili naman usa, daghan kaayo. No? So kinsa may nakasulay diri nga gisaaran siya. Kanagingnan sa mga taon niya wala na hitabo. Kisay gisaaran diri nga palitan kag sapatos niya wala na hitabo. Yo amen. Kisay gisaaran dili nga dili jud ka masakitan, gipasakitan ka, amen. Subis ka mo, no? Paminaw mo Mike so ato ni klaroho na kung ang tawo mo saad, mapakyas gid na. Amen. Pero kung ang Ginoo mo masaad nimo, di jud na mapakyas. Kay di ta kalimot ang Ginoo ug ang iyang pulong nga naa didto ang iyang mga saad, pareha gyud na. So kung ang Ginoo dili mo pakyas, dili mapakyas, ang iyang saad dili pud mo pakyas ug mapakyas. Amen mga igsoon? Oh, amen. So salamat sa Ginoo ana. So padayon ta kay ang mga saad sa Ginoo, ang Biblia, kung na kay Bible say amen. No? The Bible is the inspired word of God. Ang pulong sa Ginoo, no? Kaya nag-inspired na siya ng pulong sa Ginoo. Mao ang Biblia. Book ni siya sa history, poetry, mga panultihon, mga lessons in life, mga biographies. Pero ang pinakanindot ani is ang Biblia dili lang siya libro sa history, sa science, sa math. Actually, may ang atong school sa School of Tomorrow sa PCS PLC. No, ang ato ang ACS system, Accelerated Christian Education, is nag-base yun, teacher man ko may soon, nag-base yun sa pulong sa Ginoo, and ma-amaze ka nga kana ding math, English, science, social studies, tanan nga mga subject nga gikan karon sa eskwelahan is naa din na sa Bible daan. Amen, may soon. Before day na nakaunhuna si Galileo, tanan nga mga sikat nga mga teacher na sa Bible na day na. Kiinguna na sa pulong sa Ginoo. Ug dili lang siya taman ana nga magkat-on ka, pero ang Bible usa pud siya ka libro nga libro sa mga saad. Book of promises. Oh, pag si Lord ang musaad, it will come to pass jud, no? Hapit na magyud ang eleksyon, amen. No, wala ko'y labot kung sa ibutuhan nimo. Wa pa mo labot kung sa ibutuhan nako, no? Karon, unsa man di ingon sa mga politiko para butuhan sila, musaad gina sila. Tanang mga lugar nga dili siminto, simintohon. Hasta suba, simintohon. No. Tanan kay mo man na wa may politiko nga miingon nga pagbudaog ko. Ambot lang kung sa mabuhat nako, pero butuhin lang gud niya. Namo gid mga iligdaog nako, muna akong buhaton na apo iban nga mahitabo, amen. So dito ta sa mga politiko nga naay achievement, no? Na mga nahitabo nga mga inana. Pero mismo ang atong mga politicians, no, grabe ilang mga saad,
Pero ang saad lang yun sa Dios ang angay kasaligan ug angay kuptan. Kay kung kuptan nimo ang saad sa imong isig katawo, masakitan ka. Amen. Amen. Pero kung kuptan nimo ang saad sa Ginoo nga naa sa iyang pulong, dili jud ka masakitan. Kung butang nimo ang imong paglaom o imong pagtuo diha sa pulong sa Ginoo, kay ang Ginoo iyang pulong usaraman, kung dili sa mapakyas iyang pulong, dili jud ka masakitan. No? Simple lang kay na maigsoon, no? So ato ang kuan, unsa man ning promise de pastor? Ang promise, ang meaning sa promise kay ingon ang dictionary kay a statement telling someone that you will definitely do something or that something will definitely happen in the future. Amen? Hindi na ako na-expound. Kada bang, uy, nani, magkuanta nani, ako ning buhaton si Mua. Uy, nani. So, daghang kitag mga saad. No? Makaunahuna pa ta, no? Nga daghang kitag mga saad since bata pa ta, nga nag-iuban nga wala nahitabo. Ang uban nahitabo pod. Pero ang Ginoo siya lang nga, ang iyang pulong, ang iyang mga saad nahitabo, gyud tanan. Oh, mana makasalig ta. Ato sa papakan ng Ginoo maigsoon be? Kay dili siya bakakon, dili siya limtanon, no? Kung gusto ka nang always updated ba no sa iyang mga saad. Okay, kung ato ang if we will study and believe God's promises, kung ato ang tun-an ug atong tuhuan ang mga saad sa Ginoo, no? Ug ato ning ma-apply sa atong kinabuhi, mahimo gyud ang atong kinabuhi mahimong malampuson. Amen. No? Kung kabaluta mo apply kung atong tuhuan, kung ato ang i-live atong i-apply ang mga pulong sa Ginoo, ang iyang mga saad, I tell you, ikaw o ako, makabaton kita kinabuhi nga madagayaon. Kay mo manay gianhi sa Ginoo sa Juan 10:10. Kung ang kaaway, kung ang yawa, miani sa pagpatay, pagkawat o paglaglag, pero ang Ginoo miani siya aron mohatag nato kinabuhi nga madagayaon. Og dili ta kabalo, dili ta kadiskubre sa plano sa Ginoo o sa iyang mga saad kung dili po ta mobasa sa iyang pulong, no? So ang God's promises, ang iyang mga saad is 100% reliable. Amen? Ang safeguard, tingala ko, elementary pa ko may ang di mo gina mabutog 100, na mo gina 99.9%. Amen? Na mo gina, pero ang pulong sa Ginoo makasali ka nga 100% kasaligan. Kanay mong tapad usay di kasaligan na ang tawag gani. San gwapa kay na, murag sometimes mapakyas gina siya sa iyang mga saad. Magtiayon man na leader to kanang disciple man na, kanang anak man nimo na, paryente man nimo na, bisan kinsa nga relasyon maigsoon, ang saad ana niya di gid siya ingon na kanang perpekto, pero ang saad sa Ginoo perpekto jud kaayo kay ingon ang iyang pulong kay abrihi imong Biblia maigsoon sa 1 Kings chapter 8 verse 56. Unang hari, 1 Kings 8:56. Ingon dali sa English na no. Praise the Lord who has given his people peace. Just like last Sunday, as he promised he would, he has kept all the generous promises he made through his servant Moses. Amen? Dalaygon ang Ginoo nga naghatag og pahulay sa iyang katawhan, ang Israel. Sumala sa tanan nga gisaad niya. Wala pay saad niya, pinaagi kang Moises nga wala niya tumana. So buti pasabot katanang saad sa Ginoo sa iyang pulong, natuman na og tumanon pa niya ang uban. Ana siya kanindot mga igsoon. Usahay ang mga tao sa atong palibot magsaad kanato, pero usahay ay panahon nga dili nila ni matupad. Kay ang saad sa tao, no, uban ilang buhaton, uban dili. Pero sa dihang musturya ang Ginoo sa iyang pulong, whenever God speaks at any time on any subject, you can write it down as absolute truth. Buti pasabot kung unsa ginigiingon sa Ginoo, ayaw ingon na basahon na nimo na imong ikinabuhi, imong i-apply, imong dawaton ba? Usahay, mas ato pang dawaton ang mga storya sa uban nga negatibo kaayo kaysa pulong sa Ginoo nga positibo kaayo nga makatabang nato. Amen, maigsoon? Usahay, mutuo pa ka nga inom kag maot ka. Say mutuo pa ka nga inom kag pobre ka. Nya di man na tinuod. Kay dili man na mo isaad o dili man na gingon sa Ginoo sa ato. Amen, maigsoon? So mas angay nato paminawon ang mga saad sa Ginoo. Kay wala gid sa saad nga dili niya buhaton, no? No, naiban nga mga tao kani. Naiban nga mga tao nga na sila mga saad nga ilang mabuhat, napoy mga saad nga ilang makalimtan. Kisay limtanon diri mi kamen. Ako limtanon po ko maigsoon, say nay panahon nga matuko og kanang kusina, may ngayon ko. Sa kita kong kwaon gani.
Unsa man no? Sulay naman na magson. Usay akong Yahweh. Dili ko maulaw ani tungod sa kapoy ni usahay nga. Asa mo to? Ay kasi dahil usahay nga asa mo to akong cellphone oy. Asa mo to akong antipara oy. Ako mama dito. Ako mama. Asa mo to akong antipara doy. Sa naman si mong ulo magyana nimo. No, ang tao malimot. Malimot imo tapad. Pero ang Ginoo dili gid siya malimot sa iyang mga saad. No? Basahan na to ang atong basahon ang kuan mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo no. Sa Salmo 105. Sige gani. Salmo 105 verse 42 to 43. Oh, gihinumduman niya ang balaan niyang saad kang Abraham nga iyang sulugoon. No, sa ingon niini gipagawas niya ang iyang katawhan nga nag-awit ang pinili niyang katawhan mauuban sa singkit sa kalipay. Amen. He remembered his sacred promise to you and to me, to Abraham. Kita nga iyang mga anak. Dili limtanon ang Ginoo. No, God never he doesn't forgets any promises nga iyang ihatag kanimo kanako. No? Kay dili siya limtanon. Dili siya limtanon. Politicians, advertisers, friends, co-workers, and even family members sometimes make promises that are not kept. God is not subject to any of man's weakness or limitations. Pastor, nganong dili man makalimot ang Ginoo? Nga naman pastor nga buhaton man gid niya ang mga saad. Kay una, Ginoo man siya langan. Amen mga igsoon? Dili man siya tawo. Ginoo man siya. So kung ang tawo na ay kaluyahon, kung ang tawo na ay limitasyon, ang Ginoo wala. So kung naa kay paryente nga nasa laing dapit, then nagpray ka nga naay kaluwasan nga mahitabo niya dito, baguon siya sa Ginoo bisan layo kay ang lugar. Mahitabo na dito kay saada niya. Itungod kay ang Ginoo naraman sa pagadian basin sa Amerika wala siya dito dili na. Ang Ginoo gamhanan gitawag sa omnipresent. Omnipresent meaning present siya everywhere. Sa meaning na pastor, kung musimba ta diri sa pagadian, then musimba pud ang atong mga Hapon nga igsuon sa Japan, napo siya dito, napo siya diri siya. Oh, naa siya dito. Kung saan man na siya, magbuot ka Ginoo man siya. Omnipresent. Mao gani na kasi ka Ginoo, tawo ta Ginoo siya. Mabuhat na niya. Basta labaw pang Naruto bitaw, times 2. Naa ang Ginoo magsuon. So kung asa ka maabot nga lugar, kupti ang saad sa Ginoo. Kay dili ka kaikya sa saad sa Ginoo. Kung dili ka ni ka kaikya sa iyang gugma, mas dili ka kaikya sa iyang mga saad. Kaya ang iyang gugma gipakita niya ang gugma nato pinagi sa iyang pulong ug sa iyang mga saad gina sa pulong niya sa Bible. So kung gani mabuhat na niya kini siya sama sa uban. He is all powerful, creator of the world. He is the sovereign God of the universe. Amen, mga igsoon? Di siya mapakyas. No? Kung sa ingon niya, buhaton na niya. Mabuhat niya ang tanang imposible. Kung makita nimo kani, kung naa kay balatian or pamilya nimo nga naay balatian, kung miingon ang Ginoo sa iyang saad nga pinagi siya mga labod na ayo ka o naayo siya, maayo na. Hinay man kaayo, mura magdiiganahan maayo ning uban. Kung miingon ang Ginoo nga He will supply all your needs according to His riches and glory, isupply na niya. Di ba tinuod? Ang tawa imong pamilya, ang tawa ang imong kinabuhi karon gisupplyan ka sa Ginoo. From the past, present, for the future pagyud. Ang saad sa Ginoo is past, present, future. Ana kamayo ang Ginoo magsuon. Muna ang iyang saad nato, mabuhat niya ang tanan. No, kanang all powerful siya. No, dili ka ka-question sa iyang gahom. No, tanan nagiingon niya iyan ang buhaton, no? Ang iyang Dios dili mapakyas sa iyang mga saad para kanimo ug para nako. Kay mao na siya, mao gina ang iyang kinaiya. No, ingon ang Jeremiah 32:17. Sige magsuon, abrihi magsuon kun naa ka dira, no? Atong ibisayaon ni. Og sinabot ta ingon diri Jeremiah 32:17. O Ginoong Dios, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta. Pinagi sa imong kahibulungang gahom, walay butang nga lisod alang kanimo. Oh. Kaya niya kaysa may gabuhat. Asa man nagapuyo? Sa earth, di ba? Oh, bisa pag mupuyo ka sa Mars, ang saad sa Ginoo may tabo kay pundito kung naa ka. Kaysa may tagiya sa Mars. Amen, nagsoon? He's the creator of the universe. So kaya niya buhaton ang tanan. Kaya niya himuong posible ang mga imposibleng butang.
Bisabag stage 4, stage 5, stage 6, unsa pa man ang stage na gapon sa kagawasan mga igsoon sa Encounter Weekend. Natay 54 ka buok katapakanan ng Ginoo. Hallelujah. Ako may nag-handle sa deliverance. After sa mong deliverance, ako ipataas na ko tanang kamot sa tanang team, tanang mga participants sa Encounter, ipataas na ko yung taas yung kamot. Tanang naibalatian sa pamilya niyo, maayo na, i-receive ninyo na. Kaya nga naman, you know what? Kung Kristohanon ka, ako, bulahan kayo ang imong pamilya nga dili pa Kristohanon. Kay sila maapil sila sa saad sa Ginoo kay naamang ka nga anak sa Ginoo. Walang padayon ka mga igsoon. Usahay natin mga pag-ampo nga wala pag gitubag sa Ginoo pero padayon lang. Nakuha ba ninyo kay kita man ang kahayag ug asin sa kalibutan. So kung naay asin, kung naay kahayag sa pamilya sa mga kuan, pamilya sa inyong mga clan ninyo, then glory to God, bulahan kayo ng pamilya, kay naa ka, na ako, nga nakaila sa Ginoo. No? Kaya ang saad sa Ginoo, dili ni sa ingon nga, personal lang nimo. But maapil po imong pamilya. Pastor, akong papa, di ba ito mutuo sa Ginoo? Apil po siya, kay apil, anak man ka sa Ginoo. Mapiksan po sila, maapil po sila magsuon. No? Mabay nang natin mga kauban sa panimalay nato, nga wala pa naluwas sa una, pero kay nagpadayon, naluwas sila karon. Kaya nga naman, saad sa Ginoo man na. Nga dili ng kanya luwason, apil ang imong pamilya. Amen, mga igsoon? Hallelujah. No, gabay na lang yun. Ito yung no? No? Ang mga saad sa Ginoo, maghatag ratog ka ng i-warning taniya. Amen? Kita mo lang sa Jollibee, kanang ibutang dira, peligro. Basa, sa Spanish mo kuna, di ba? Butangan dira, kay mapan. Ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga saad, magdala ko na ito nag-warning. No? Kung inahan ka, ako, kung ako na ako yung mga estudyante, kung kabalo ko nga danlog dira, di ko mingon sa ino jud ako mga estudyante nga ayaw mo kana dira students kay slippery dira. Mao po ang Ginoo, amen. Ang iyang pulong, ang iyang mga saad is for us nga iyatang warningan nga nak ayaw dira nak para makapadayon ta sa saktong dalan. Ang iya pong saad is napo sa saad nga muluwas John 3:16. Nang munay pinakalinot ka saad. Tapos sa saad nga i-motivate kaniya, iya kang i-encourage. No? Kinsa may nagbasa ninyong Bible nga after pagbasa na-depress. Kasi nakasulay ana nga pag after nimong devotional na-depress ka. Nasuko ka, nalain nimong buot. Di ba baliman? Once you read the word of God, once you apply His promises, may tawag sa impact ana sa imong sulod. Mabuhi ka. Kaya nga pa si Rosing, kung pasilon kag bala, mamatay ka. Pero kung pasilon ka sa pulong sa Ginoo, mabuhi ka. So, basta kita maigsoon, kaya naman ang saad sa Ginoo. No? Dili kita kakuan kung di kita basa sa pulong sa Ginoo. Giyahan ta sa Ginoo sa iyang mga saad. Kung sa bagyod, i-comfort ta. Ako maigsoon, 4th year high school ko, namatay man akong papa, gi-heart attack. Isod kayo, mag-graduate ka og high school o college nga wala kay papa. No? Pero salamat sa pulong sa Ginoo, kay ingon ang pulong sa Ginoo, siya ang mga amahan sa mga fatherless. Siya ang mga bana sa mga balo siya ang papa sa mga ilo, sa mga orphans. No, siya ang mipuno. And tinuod ba namin son? You know what, sa dihang last year, mga after pagkamatay niya, naadyoy na nasuko jud ko, wag na sa niubos, nalain ko ba kay ngano Lord nani Ginoo. Pero sa dihang nagpadayon ko sa Ginoo, nabasa na ko ang iyang mga saad, then giayo ko sa Ginoo migsoon. No, karon akong papa murag lantaw na ko, murag na lang siya sa laing lugar. No, ko na kay ngano man, kabalo mo ko nga ang pagkukulang sa akong papa nga kay wala na siya physically, mas gi awas-awas pag yun sa Ginoo og puno, no? Amen nagsoon. Kaya akong papa, si Pastor Jaime mo pakyas man to. O kusog ito mamunal magsoon. Gibutaw ko sako ato bisan pastor to, grabe to butaw ko bayna pod, no? Wala na po siya karon, no? Kay gibutang ko akong mama, grabe. Gibutang ko sako, no? Napagyo ka ng belt, bitaw ka ng leather belt, no? Sa una pwede mo to sa una, pwede gyud po na karon but lang. Pero pasalamat ko to kay ngano man. Gidisiplina ko niya magsoon. Na-realize na ko karon nga usap po to sa mga saad sa Ginoo. Kay iyon ang pulong sa Ginoo, i-train imo imong mga anak diha sa tiilan sa Ginoo. Do not spare discipline or rod. No, so nakita na ko ba, salamat kay Lord. Nana, no? So, i-comfort ko niya. Then giyabod jud kong gilift, gipataas ko niya yakong ganang taliwala sa akong pagbati or sa imong pagbati, sa baton sa Ginoo, tangtangon na niya. Pero dili po nimo na ma-experience ang iyang mga saad kung dili po nato na basahon o i-apply mga igsoon. Oh.
Sayang kaayo, no? So dapat ato lang kwan, no? So simple lang kayo ni Megson, pastor, unsaon man pastor nga gamay na lang pastor, unsaon man pastor nga ako ang ma-apply, ako ang ma-experience ang mga saad sa Ginoo. Kasi gusto ana Megson yung gamen. I know nakasulay na ka na, pero ako rin iriway, no? Duha ra ka butang mga Megson. You need what? You need two things to experience the promises of God. Number one, you have to have faith. Everybody say faith. Faith, I can move the mountains. Kanta man na, di ba? Faith. Kaduha is patience. Yung tapad, patience. Oh, no? Kan kayo, no? So, we claim it, dapat ato masabtan, nga ang Ginoo mo honor siya, mo respond siya through His promises, sa dihang ang imong pagtuo, imong gibutang lamang kang Ginoong Hesus. Amen? Kung ibutang nimo ang imong pagsalig o pagtuo sa imong trabaho, sa imong kwarta, sa imong barkada, sa imong pamilya, mapakyas jud na. Pero kung ibutang nimo ang imong pagtuo kang Ginoong Hesus, kay dili man siya mapakyas, ma-experience jud nimo ang iyang mga saad. So meaning, if you have faith, you put your faith, you trust God solely on only kang Jesus Christ, no, the Son of God, who gave His blood, who gave His life on the cross for us to have eternal life. Mao na, no? Gusto kayo ang Ginoo maigsoon nga mahimutang di lang taman nga maluwas ta, but gusto kayo ang Ginoo nga atong ma-experience ang iyang panalangin kada adlaw, ang iyang mga saad. Pastor, usaon man aron makabaton kog pagtuo. Okay. Usaon man by hearing the word of God. Amen? No, ingon ang pulong sa Ginoo. Faith cometh, no, through hearing the word of God. Ang pagtuo maabot. Ingon sa akong research mga igsoon, nag-research man ko na ay updated ba ni na ay 700 promises ingon si Paul Powell. 700 promises sa Bible. Nya pila ka adlaw sa katuig, 365 and 1/4 days. So igo kayo, amen, napay sobra. Amen, mga igsoon, grabe ka maayo ang Ginoo. So ato lang ipadayon, no? Dapat, okay, for the promises of God to accomplish their purpose in our lives, we must mix those promises with faith. Para atong ma-experience ang iyang mga saad, ang iyang mga pulong, kinahanglan nga atong sagulan kini og pagtuo. Ining tapad, pagtuo. Kay the only word or the only kanang thing that pleases God is faith. Dili ma-place ang Ginoo sa imong kaputi, sa imong kagwapo, sa imong kamaayo mo English. Ang maka-place sa Ginoo ang imong pagtuo niya. Nakabantay mo tong sa Bible na igsoon nga nagsakit. Nya nagsakit tong katong dako-dako nga kanang tao sa Romans, mga Roman soldier. Siya nga, Ginoo, ako ang bata-bata ba gasakit gadaot man. Ayo habi. Then mi anak dayon tong ang Ginoo. Sige, pero mi anak nga tong soldier nga Roman siya nga, Lord, stay put lang ka dira Lord. Ay naghawa. Iingon lang nila Lord sa imong gitindugan nga maayo gid akong bata-bata ba. Tingala ang Ginoo, la kuyawa ning nga pagtuo oy. Amen mga igsoon. To think that person was a Roman soldier. Pagano na siya. You know, sad to say, basahan nimong Bible, kang Peter, kung saba katong while he was here on earth si Jesus Christ for 3 years, wadyo ko basa nga na please ang Ginoo sa faith sa iyang mga disipulo. Amen? Pao ko bantay. Kasi diha gani nga ming cross si David si Peter sa dagat nalumos. Wadyo ko kabasa, I don't know, correct me if I'm wrong later, kung never ever ko nakabasa nga na-impress ang Ginoo sa faith sa iyahang 12. Pero katunoong sundalo nga dili niya kadugo, nga dili niya katribo nga Romano, na-impress siya kaya nga naman, grabe nga pagtuo. Kumutuo naman ganita sa iyang pulong, shoot na lang nato ayuhon ko sa Ginoo, ayuhon ka ko. Tagbuon niya yung pakinahanglan. Sure gid pastor, tagbuon. Sure ay kung gani karon. Wala inana ang suon. Kay dili na pagtuo sa man na pagduha-duha na. Ang kontra sa pagtuo, pagduha-duha. Oh, dapat ba pagtulo-tulo, pag-upat-upat. Wat usara, pagtuo lang ina tabad, pagtuo. Pagtuo. Kayo ng Bible nga ayuhon ka. Kumingon ng Bible nga luwason ang inyong pamilya, luwason na niya.
Kaya di lagi siya bakakon. Di ba kanta na, bakakon ka, liar, evil. Gugan, na? Bakakon ka. Sa tutuiga, high school, maguro ko anak. Uso itong mga bisrak, sa una bisaya rak. No, kana noon, pwede niyo nakantahon sa imong sikataw, bakakon ka. Pero ang hindi kakanta sa Ginoo anak. Kay maayo kayo ang Ginoo. Amen? Ato babakan ng Ginoo. Babakan ng Ginoo. Ikaduha, kinahanglan nga mo-exercise ta una og faith. Kaduha is patience. Everybody say patience. No? We must realize that God's timing is not always the same as ours. And we must wait before Him prayerfully. Amen? Dapat atong masabtan nga ang oras sa Ginoo, say dili pareha sa atong oras. No, dapat mga pag-ampo nako ba nga say makayong ko nga dugay man kayo Lord imong gitubag, pero ako na-realize bitaw nga timing gyud kay di ay. Sige amen. Amen? Timing ko kay ang Ginoo ba? Kusay kulang kaayo ta ako, ikaw og patience. No? Dapat mahimutang naay patience may igsoon, no? Dapat naatay inana nga kanang kinaiya bitaw. Okay, muna importante kayo, no? Dapat kung magtagad man ganita sa iyang mga saad, magtagad ta diha sa may inampuon nga kasing-kasing. Dili ka na pareha bitaw ni Juan Tamad nga gatagad sa nga mahagbong tong bayabas. So nahitabo, wa gid siya nahitabo niya, pero kinahanglan kung magtagad man ganita sa iyang mga saad, dapat magtagad puta nga mahimong may inampuon. Honestly, kisa may naka-experience diri nga nag-ampo siya ning gatagad siya gen, nahitabo ba gyud yung amen. Nag-ampo ka nga maluwas imong anak. Pagid maluwas, pero naluwas last year, unsa ba? Amen, amen. Amen, ana na siya, no? Inam dapat be patient, my friend. Yun siya, be patient, my friend, no? Kay mo na gipangita sa Ginoo, no? Kasi ganang ako dili ko nahan ang apura-purahon bitaw ko. Pero sige pagkuan na ba? Bitaw ka nang no, pero ang Ginoo lahi garo ang Ginoo no. Abutan ko masuko bang Ginoo kung apura-purahon nimo siya, pero ako di ko ganahan na, no. Pero ang Ginoo dili siya angay nimo apura-purahon kay omnipotent, omnipresent siya ug wala imposible nga sa iyang pandantaw mabuhat niya ang tanan. Amen mga igsoon. Kay ingon ng Salmo 40 verse 1 and 2. Salmo 40. Ingon si King David, mapailupon akong nagpaabot sa tabang sa Ginoo. No, ingon diri gitagad ako niya, gidungog niya ang akong mga pagtuaw. Amen mga igsoon, verse 1, no? Ingon diri nga I waited patiently for the Lord's help. Then He listened to me and heard my cry. So we have to wait prayerfully and patiently para mahimong madungog sa Ginoo ang ato mga pag-ampo. Naminaw ang Ginoo magsoon, dili siya bungol, dili siya buta, no? Ang pulong niya ang ultimate source sa iyang panalangin, no? Kung naakay pagsulay karon, kung giaway ka, kasi kasulay gid giaway ka. Giaway ka sa parking lot, giaway ka sa no? Kani nga pulong sa Ginoo para ni sa mga giaway, dili katong nangaway. Amen mga igsoon. So kanang ato mga Facebook tira palihog lang nga dita mangaway sa Facebook kay Kristohanon na bata. Amen. Amen. Dana koy bago karon nga kuan magsuon kung apil sa akong Facebook kung naay magmamalikas dira, naay magsuryag bad dira, ako ginang gi-unfollow. No, so mo na karon. So kung giaway ka, kung naakay kuan inosente kay ka, gibuli ka sa uban, naay pulong na niyo Exodus 14:14. The Lord will fight for you. You need only to be still. The Lord will fight for you. Ang Dios makig-away para nimo. Og you need lang na mahimo kang mustil. Just wait patiently. Just wait by faith. No? Kasi gusto taas sa kinabuhi mo gamen. Maabot og 120 ang ginada. No? Napo na sa Isaad Begson. Sa Exodus 20:12. You want long life, no? Dili ka tong mga unsang tambal, no? Saad honor your father and your mother, so that you may live long in the land and the Lord your God is giving you. Amen? So if you want long life, ang saad niya is to honor our mother and father. Now, kung panahon nga maluya ka sa imong pagtuo, naapoy verse, ana. No? Isaiah 40:29. He gives strength to the weak and increases the power of the weak. Amen? Muna ingon sa pulong sa Ginoo, no? Isaiah 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Okay, sa nang basahon ako ni,
I want you to accept this morning. Amen? Whatever challenges you have right now, just believe this word. Again, Isaiah 41 verse 10. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. Amen, my son. If you receive that word, say amen. Oh, God loves you unconditionally. Di ta kalimot nga ang saad sa iyang mga pulong gibuhat ni niya para nimo ug para nako. Dili ni para sa unggoy, para sa unsang butang, but para ni sa tawo kay ang tawo ang iyang gitagaan sa iyang kinabuhi. No? Kung si Lord kasaligan, maupod ang iyang mga saad. Ang mga saad sa Dios kasaligan. Ang source sa iyang saad, akong balikon, ang iyang pulong. Aron kini atong ma-apply ang iyang saad, we need to have faith and we need to have patience. Question, kinsa may nagsaad ani? Mao ang Ginoong Dios. Kinsa man ni siya? Dili mapakyas, perpekto og gamhanan. Ang Dios maayo kayo maigsoon. Amen. No? Ingon diri kun naa kay pagtuo, no? Kun naa kay pagtuo mabuhat tanan sa Ginoo maigsoon. So, kato lang dapat ato masabtan nga kung ang tao mo promise nato dili gyud mapakyas gyud, pero ang Ginoo kung siya mosaad nato mahitabo gyud ni maigsoon. Maayo bang Ginoo? Amen. Let us pray. Ampo ta maigsoon. Hallelujah. Heavenly Father, salamat kayo Lord. Ikaw ang Dios nga dili bungol o dili buta. Nakakita ka Ginoo sa imong mga katawhan. Og naakay dakong gugma para kanamo o Dios. Og Lord, wala mi laing kasaligan, wala mi angay kuptan kundi ang imong mga pulong lamang ug imong mga saad Lord. Among mga pag-ampo Ginoo nga mahimuming kanunay nga aware, mahimuming kanunay conscious Ginoo on how important is your word Ginoo sa among kinabuhi. Kay your word is the lamp unto our feet and light unto our path Ginoo. Lord, yes, we know muagi mi og daghang pagsulay og problema. Pero kabalo pod mi o Dios, kay imingon man pod imong pulong sama sa gingon nimo kang prophet Joshua, you will never leave us nor forsake us. And Lord, samtang maghulat mi Ginoo, kauban ang pagtuo sa imong pagbalik ug sa mga saad nga imong ipa-experience namo, tagahay mi og dugang kusog, pinagi sa balang espiritu o Dios nga mahimo namong makinabuhi, mahimo makinabuhi nga naay kalipay, naay kalinaw kay mao na saad nimo Dios. Salamat kayo Ginoo, kay dili kadalo nga Dios, imong gibuubo, imong gipadala ang imong balang espiritu, ang imong pulong para kami nga imong mga kaanakan, mahimo makasinati o kinabuhi nga madagayaon ni Dios. Amo kang gisimba sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato pabakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Praise God. Sa napanalanginan sa pulong sa Ginoo. Amen. Siguro some of you know, dako kay nga privilege, I was there sa Manila last Thursday. 3 days, Thursday, Friday, and Saturday, nga naka-join ko sa Leadership Encounter, Leaders and Pastors Encounter, dito sa Manila with Pastor Cesar and all the leaders, national leaders sa Philippines. And nindot kayo ang mga nadawat na mo nag-encounter mi. Grabe, na born again ko kalima. Ako, nag-encounter po dito sa Kagawasan, nag-encounter po mi dito sa Manila. And usa sa word nga nagrema sa ako ang kinabuhi. And it is connected sa word sa Ginoo karong buntaga. Is that daghan kaayog facts. Fact, kanang ang spelling is F-A-C-T. Daghag fact sa atong kinabuhi. Usa may fact sa imong kinabuhi karon? Naakay pagkinahanglan. Fact ba na? Or ako lang na ipagkinahanglan? Naa ba mo? Fact na siya, no? Ikaduha, naakay balatian. Na ba kay balatian? Naa. Ikatulo, naakay problema. Fact na. Fact, tinuod sa imong kinabuhi. Pero kabalo ba ka nga na ay mas gamhanan sa imong kinabuhi? And that is the truth. Ang fact ug ang truth
is two different things. Yes, na kay problema. Yes, na kay pagkinahanglan. Yes, na kay balatian. Yes, na ikabgubot sa imong kinabuhi karon. Pero kabalo ba ka unsa ang truth? Ang truth, ang word of God, ingon siya, my God shall supply all my needs. And by His stripes, I am healed. Ang truth sa pulong sa Ginoo, mauna ang mo prevail sa atong kinabuhi. That's why, ingon ang pulong sa Ginoo, you will know the truth and the truth will set you free. Kay sometimes we are in prison sa mga facts sa atong kinabuhi. Usay, di ta ka move on ba? Kay tinuod, mangyod, naamang ko'y pagkinahanglan, na ako'y bayronon, nga murag dili man ko makabayad, ani. Tinuod man na! Dili man nato ma-deny sa atong kinabuhi. Pero sa dihang mailhan nato ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo, it will set us free. No, kinsa man day ang truth. Nailhan na ba nimo ang kamatuuran sa imong kinabuhi igsoon? Basig kanunay na ka nagsimba dinhi, basig karon pa ka, kinahanglan mailhan nimo ang kamatuuran. Kinsa man ang truth? Jesus, ingon sa John 14:6, He is the way, He is the truth, and He is life. And if you will know Him, ilha siya. Sometimes we are just called by our names Christians. Siguro leader na gani ka, pero wala pag yun mo tinuod na ilhan ang truth sa imong kinabuhi. You just came here, sige lang kag ani dinhi. Sige lang ka, no, yes, makapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, but really, naa ba kay relationship anak nga truth? Nga every time nga you encountered facts sa imong kinabuhi, imuha pong mabalsan sa kamatuuran sa imong kinabuhi. That's why many Christians are guilty. Daghang Christians nga mao lang gihapon ilang kinabuhi. Ngano man, kay sige lang sila na impreso sa facts sa ilang kinabuhi. You cannot escape the facts. But the truth will set us free. Munang kinahanglan na atay tinuod, no, and it opened really, no, if you could only kanang kasabot na mo sa akong gitindugan karon, grabe kaayo ang revelation sa word of God sa akong life ba. Muna nga importante kaayo ang mga promises sa Ginoo are always there in the Bible. Naarag yun sa pulong sa Ginoo. Munang kinahanglan ka, inay mong tapat, kinahanglan ka na ay relasyon sa pulong sa Ginoo. Kumusta ka ang imong relasyon sa pulong sa Ginoo? You can never know His promises and you can never claim it. Dili gid na nimo madawat, dili nimo ma-experience, dili nimo mahibalan kung dili ikaw mismo. Kay kani mga wali, yes, mapanalanginan ta. Pero kung inigawas nato wala tay tinuod nga relationship sa pulong sa Ginoo, maura gihapon atong kinabuhi. Tinuod, dili ta mahimong kahayag. Dili na mahimong truth sa atong kinabuhi nga mahimo tang kahayag, mahimo tang asin, kay nganuman wala man tay tinuod nga relasyon sa pulong sa Ginoo. No, and I found out, no, samtang nagwali si Seth, ang mga pulong sa Ginoo, yes, it requires our faith and it requires our patience, but it also requires our obedience. Kaya ang mga promises sa Ginoo comes after His commands. Diba, mga ginikanan, kung naa kay i-promise sa imong anak, nasa kay sugo. Say makarelate. Nak, kuan ay buhatan eh. O parehas akong mama, daghan kay siya gisugo. Si Pastora ba? Naman siya sa America, coming home na siya. Please pray sa iyong safety na siya karon sa kawanangan. 14 hours ang iyang flight back dito sa Pilipinas. More than 14 hours. No? Daghan kay siya gisugo, daghan kay siya gibilin, daghan kay siya gipabuhat nako. Then na din siya gi-promise. Inigbalik nako na, sige lang, ang imuhang gipangandoy. Excited na kay ko. Kinagod siya gisaan. No? Tawo man siya, nami ang mga tao nga motuman po siyang saan, para ni Pastor Raiho, iyagi itong daloon ako ang gipangayo. But God will never fail us. Di gid siya mo pakyas, imo na yun mong tapa, dili gid mo pakyas ang Ginoo. Siguro wala pa nimo na nadawat ang iyang gi-promise nimo,
or basin wala kay gikuptan nga promise sa Ginoo igsuon, it's time to know His promises and kupti na nga promise sa Ginoo. Nung mubalik ko sa akong giingon, ang promises sa Ginoo comes after sa iyang command. Naa siya'y ipabuhat. Napod siya'y dili ipabuhat, di ba? Ingon siya, do not fear. Ayaw kahadlok. Sa iyang promise, for I am with you. Ingon pag yun katupag yung isa nga, dili niya ipabuhat nga, ayaw pag-fight kay akura. I will give you justice. Diba? Katong giingon ni Kuan kaganina ni Seth. Napod siya ipabuhat, honor your father and mother, for your days will be long upon the land which the Lord thy God has given you. Gusto kag taas nga kinabuhi, honor imong ginikanan. Daghan kaayog ipabuhat ang Ginoo, dayon ikaw man ana na ay promises. Kay ang pagtuo nga patay. Pagtuo nga walay buhat, patay. Muna kinahanglan atong pagtuo, atong lihukon, obey ta sa pulong sa Ginoo aron makuptan nato ang mga promises sa Ginoo. Let's all stand. Ubo ra man kaayo ang wali ni Seth. But I pray, sa matag usa nga ani akaron, I don't know unsa ang mga facts sa imuhang kinabuhi karon as you stand here. Bago man ka or madaan naman ka, kanunay naman ka naa, nagasimba. I want you to close your eyes. O gusto na ako nga imong tanawon ang imong kinabuhi. Kumusta ang imong relasyon sa pulong sa Ginoo nga maoy gigikanan sa iyang promises? You know, His word, iyang pulong og siya usa lang. Kumusta ka? Tanaway mong kaugalingon, ayaw tanaway mong tapad. Just close your eyes and just reflect on the word of God this morning. Kumusta man ang imong relasyon sa pulong sa Ginoo? Makadawat lang ba kag pulong sa Ginoo kung muanhi ka sa simbahan? Kadawat lang ba ka sa pulong sa Ginoo kung maapil kag cell group? Wala gyud kay personal nga encounter sa Word of God. Taphaw ra kaayo. You know what? Ingon one of the speakers dito sa among encounter, ingon siya. Maunang ang building, dali ra mo crumble, dali ra mapukan, kay nganuman sa sulod, dili likon. Ikaw gilagway ka nga, templo sa Ginoo. Basig dali ra ka mapukan. Basig dali ra ka mailad sa mga temptasyon. Basig dali ra ka ma-discourage. Ngano man. Eh wala man kay tinuod nga relasyon. Let's repent as a church. Atong angkunon igsuon sa atong kaugalingon. Bisan ako, I surrendered my life niya. I-surrender na ako, balik akong kinabuhi sa Ginoo. Lord, pasaylo ako, Lord. Daghan kay panahon nga napakyas ko. Kay wala ko nakabalo sa imong pulong, wala na ko tininuod pagduol ang imong word. Kulang pagyud. Kisay mo angkon nga kulang pagyud. Just raise your hands. Just be honest. Kabalo ang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. No one watching. No one opening their eyes. Just raise your hand. Kung ikaw ni, kung moangkon ka nga, Lord, kulang pagin akong pagduol sa imuhang kamatuoran, Lord. Kulang pagin ang akong pagkuha sa imuhang promises akong kinabuhi. Kulang pagin akong pag-ilani mo pinaagi sa imong pulong, Ginoo. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako sa akong pagkatapulan. Pasaylo ako sa mga butang nga akong gikabisihan. Pasaylo ako nga na-distract, nakuan ko, nawala ko sa akong focus. Ngay pasaylo sa Ginoo igsoon. Accept imong sitwasyon karon. Lord, kita nimo among kasing-kasing, Lord. Nakita nimo ang among sitwasyon. Nakita nimo, Lord, where we are standing right now, oh God. And Lord, just hear out, Lord. Hear out your people right now, Lord God. Forgive us, Lord. Pasaylo ami, Lord. Pasaylo ami nga wala may gugma sa pagbasa sa imong pulong.
amin, Lord. Na mas ganahan pa mi, mutan TV, mas makamata pa mi, kung mag-Facebook mi, ba't kung mubasa mi sa imong pulong, katulgon mi, pasaylo amin, Lord, kung wala mi na in love sa imong word, Lord. And thank you for your love right now, Lord God, that is pouring into our hearts, that you are not looking with the eyes of judgment, but you are looking at us, Lord God. Nga nahigugma kay kanamo, Ginoo. And you are willing to give us another chance. Kay diha kanimo, Ginoo, daghan kaayong chances, Lord. Every day is a new beginning, oh Lord God. And as we are lifting our hands right now, oh Lord God, salamat, Ginoo, Holy Spirit. Holy Spirit, I pray, Lord, pabati nimo, Ginoo, let your blood, Lord God, just flow, Lord God, and cleanse us, Lord God. Lord, just assure us, Ginoo, sa mong pasaylo, we receive your forgiveness right now. And Lord, as we're lifting our hands, among gidawat karon, come on, be ready to receive kanang bag-o nga, a fresh, bag-o nga, gugma, reading the Word of God, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, bag-o nga kadasig, bag-o nga kalayo, sa pag-build og relationship sa pulong sa Ginoo, sa pagkalot sa mga promises sa pulong sa Ginoo. Come on, receive it right now in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Just pour out right now in Jesus' name. Just pour out right now the fire, Lord God. Kadasig, Ginoo, Lord God, to read your Word every day, Lord God. Lord, you receive it, Lord. We believe it, God. We believe it, Lord. You want to pour it out sa mga kaanakan karon, Lord. Nga naa ang gugma, naa ang kalipay, Lord, sa pagbasa sa imong pulong, sa pag-meditate sa imong pulong, ug sa pag-obey sa imong pulong, Ginoo. Sa diyang among i-obey imong word, Lord, pinaagi sa pagtuo, pagpaabot, Lord God, daghan kay kag mga promises, daghan kay kag mga saad nga kabalumi imong tumanon sa among kinabuhi, Lord. I declare right now sa tanan nga nagpataas ng kamot, Lord, unsa pa man ang mga promises nimo sa ilang kinabuhi nga wala pa nadawat, Ginoo, I pray nga sa diyang buti kami, Lord, makita namo, mahitabo sa among kinabuhi ang imong mga gitsaad namo, Lord. Kaluwasan sa among pamilya, kabag-uhan sa amo ang mga pamilya, provision sa tanang pagkinahanglan, kalinaw sa among mga sitwasyon, Lord, and everything else, Lord God. Mga maayo kayong imong saad kanamo, Ginoo. Perfect, beautiful ang imong saad namo, Lord. And thank you, Lord God, for this new beginning. Thank you, Lord, for this new fire. Come on, believe it. If you believe it, it's on. Come on, give a mighty clap offering. Come on. Come on, with conviction in the Lord, I receive a new fire sa pagbasa sa imong pulong, Lord. Sa pag-obey sa imong pulong, Ginoo. Thank you kayo, Holy Spirit. Thank you, Lord. Dalaygon ka, Ginoo. Glory and honor. Imo lamang in Jesus' name. Amen. Amen. Come on, hatagan na to. One more time. Kusog nga palakpak. Ang pulong sa Ginoo, ang presensya niya karong buntaga. Hallelujah. Amen. Amen. Pwede na ta makalingkod igsoon.